Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Mao ba? Ikaw masabkod. Pero may kagyang makiglali sa imong amahan. Paupos lang gud unta ka. Krisha. Kalimti na ang imong mga tinguha, Jo Marie. Kay mamauli na ta sa syudad. Oh, Krisha, no. Dili ka na mahimo. Kaya wa pa ko mahuman sa komisyon alang sa mong kaliwatan nga tuliron ang mga nahimong sayop nila sa kasaysayan. Jo Marie? Ang kuno na ko. Na yung mga higayon nga bation kung makonsensya sa pagsupak-supak ko ni Papa Minard. Apan, naamasap ko sa hustong lugar. Huwag ko na buhata kay arugante ko. Kundi, aron akong makurian. Kay nagsubay siya sa karaan ug sayop nga sistema. O sige na, okay na. Kumbinsido na ko ni mo, Mr. Jo Marie Buenaferes. Salamat, Krish. Hoy, babay, kumusta naman taong ka, uy? Nami karon si Jo Marie sa ospital, Ashing. Maulagi, nagmonitor man ko sa mga panghitabo diha sa La Tierra, good. Krish, Disgrasya gid kaayo. oh, grabe gyud ang kabalaka nga akong gibati, ilabi na kay di gyud ka na ako makontak. Parehas mi si Jo Marie. Nangawa ang among gadgets. Pagkahog na mo atong sinkhole. May gani kay nakakontak ka karon ako. Kaya ni-provide man si Tito Menard og new phones para namunduhan ni Chong. Ug may nalanggani kay na-memorize resab nako ang imong phone number. Ah, okay. I-save sad nako ning imong number para makontak na yun tika, Krish. Okay. May hinuon na, Shane. Maobitaw na akong giingon nimo nga balik na mo nga rin sa syudad kay nakita gyud nako nga naa gyud lagi mahitabong dili maayo diha. Maulagi. Pero saan man, nga kinahanglan man akong suportahan si Jo Marie Buenaferes. Hiya si Brenna, kumusta naman siya? Nibalik siya din sa syudad? Wa, Pero klase naman good. paminaw kay sultihan ta ka, Shane. Sige, Krish, kay maminaw ko. Doktor Brildo, pasensya na. Wala yung ka masunod kang Doktor Bernelo. Apan karon ni yun, musunod ka kaniya ngadto sa hadis. Sa dapit, sa way kinutuban nga kamatayon. Karon, lubagon ko ng imong liog. Nagipaagasan ko na og dugo gikan sa imong ubol-ubol. Adios, Doktor Brildo. Ungolok uka. Arilok uka. Nungaob uyaak. Rakutin dasan kapmane. Gangab as nguli. Patay ang kalibutan ng lawas sa laing doktor. Nya alagad sa mga antagonista. Ang kulto ni Barsino. Nahinumdum pa ko. Ingon usab ni Adto ang gibuhat ko sa kung suod kayong higala. Kasi Barsino, apan ang simbergwensa. Baya, wa ko magdahom gapuhi pa di ay. Ug karon nakabuylog yun sa pagtukod sa kulto. Gitawag na mo og antagonista. Apan dili siya magdugay. Dili ug dili gid siya
dugay. Ipanumpa ko ka na. Wala. Bugto na ang laing doktor. Gitiwas ko na lang. Aron mahuman kay basig mataligaman. Sakto pa, patay na si Dr. Behildo. Nga kauban sa una na patay nga si Dr. Bernilo. Oh, mao ka na, Professor Suarez sa dipa. Ako lipay man, maayo. Napa ko'y sunod nga lubagon ang liog. Ug putlan ug hugong-hugong ang obol-obol, Professor. Ha? Kinsa man ha, Senyor Supremo? Ang pari nga naa na karon na destino sa lungsod sa prosperidad. Si Reverend Father Marcelindo Dayundon. Basta bahat na gari hulga sa kapatiran. May patipi, pala wala sila problema. Gusto ka, Professor Swami Sandival. Ako wala gid masayop, kaya ikaw ako gipili o gitahod isip Senyor Supremo. Salamat. Ang pagpasidungog mo o pagimaya kinang ko isip imo, Senyor Supremo. Nagbalaan usab sa dong Dios nga sungayan. Si Talaorong Satano de Lucifero Solfatos. Lawas ko kalak. Ako gihala sa iya ha. Ungolok Oka. Ongolok oka. Arilok Uka. Alilok oka. Nungao Buyaak. Nangaob oya Rakutin dasan kap mane. Lakotin dasan kap mali. Gangab asuli. Gangab asngoli. Ako na ko kayo kalpo nga nahatag sa ako importansya kang Senyor Supremo Minas Puertapides. Siya dali kayo masangpit. Kalapi sa osa mahita po. Ako dili jud mahita po nga. Ako mo balik sa ako pagto. Ako magpabili nga loyal sa kapatiran sa espiritual ni Senyor Supremo Minas Puertapides. O ikaw, Marcino, nga suplimo sa mga antagonista. Ikaw mamatay sa mga kamot-samot suplimo. Dali, kadang na ginagit sa wa mailhay mga tao ang abogada. Ngano ka di, Dad? Ambot-ambot. Pero ikaw tara sa ako, ha? Tungod kay nasayod ko konektado pagyapon sa kulto kinahitabuha. Dali pa, Dad? Ikaw ba? Ikaw mo na ka bata wala buot, ha? Ikaw wala hibaw sa imo ipanulti. Usahay bayanan mo, mas napay kabuot ang mga batang gagmay kaysa mga dagko apan gagmay mga utok. Osa? To di ay, Dad, manangit ko nimo nga mulakaw ko. Ikaw asa lakaw? Mo adto ko sa lungsod sa La Tierra. Kay nabalaka ko kang balhin nga akong higala. Ikaw po yung ha, Piti Santipal? Panaghigala mi, Daddy. Obligasyon akong susihon ang iyang kahimtang. Kaya di na ko siya magkontak. Kada din siya makontak, kaya kada siya likera sa imo, puko! Gipatay na sab ni Millard Benavides si Dr. Brehildo. Nakuwangan pagid siya sa iyang pagpatay kang Dr. Bernilo. Hatagan sab natog leksyon ang kapatiran sa espiritual. Isakripisyo ang kinabuhi sa Batan-ong Sandivar. Bawi-bawi lang imoong pambayad sa ilang utang kanato si Mr. VJ Sandivar. Unsa? Gipatay na sa diay ni Menard Benavides ang laing doktor nga si Brihildo? Ma'am Rolayda. Unya, wa ba di ay mukurog sa kahadlok ang imong supremo, ha? Punyong?
Dili na mo bati og kahadlok si amahang Varsino. Human sa gibuhat kaniya sa traidor niyang suod nga higala. Hinay-hinay ni anang papa mo, Sofronio. Tigalig na libot ka, nga dili ginapos ning akong mga kamot. Dapatan ko nimo. Masilutan ka gyud. I don't care. Tiyak, maunay agay ni mo kay nagpataka ka nalaghingaan sa akong supremo nga usa ka traidor. Imong supremo og dili amo. Ni aka sa balwarte ni amahang Varsino. Busa ilawom ka sa gipatuman din nga balaod. Wa ko ilabot ang inyong balaod. Kay ultimong tao paghihapon ang pagtanaw ko ni mo, Sofronio. Mapahitas on kakaayo. Mura ka og diin gikan. Ayaw palabi ma'am kay dinhi giila ni amahang Varsino nga patas ang tanan. I don't care. Nakita sa CCTV ang imong gibuhat. Sila na ang mo desisyon sa tukbang silot alang kanimo, Ma'am Rulaida. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!